Van driver nga nakalawas sa 23 anyos nga dalagang moambak unta sa First Mactan Mandawi Bridge. Gipasidunggan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Gitunol ni Lapu-Lapu City Mayor Chan ang plaque o token nga tukang Richie Arnado nga gikonsiderar sa mayor nga modern day hero tungod sa kaabtik ug way pagduha-duha nining pagsalbar ug laing kinabuhi. Natunong pagyod ang nahitabo ni atong Abril 9, araw ng kagitingan. Si Arnado kinsa nagpuyo sa Bangka Lapu-Lapu City, giubanan sa iyang asawa o kamanghurang anak sa pagdawat sa pasidungog kaganinang buntag. Isip amahan sa dakbayan makuma pa sigarbuhon kanimo sa maayo nimo nga hiyas, maayong buhat nga imong gipakita sa imong isikataw na nakaluwas ka og kinabuhi